Ngano naman sa Gisa, nagbaoy naman sa nagwaya sa Facebook. Uy, ano, nagbuwag na sa niya to yung uyab nga. Purya, kuan lang, parting gwapuha. Na, mauna. Giing na nga biyain na yung laking batik ignaw. Ante. Oh, Ante. ano naman sag ka? Ante. Di ay pagila kay batik kay kagnaong day. Ginoo ko parihan na magnaong si mong uyab. Naglakila ka? Kinante. Oh. Kanang. Ako, ayaw ba? Nakita na ako nga na sila, Ante. Oh, mao na akong giingon nimo Gisa. Giing na natika Gisa dal nga buwagi na imong uyab nga murag naog barungoy. Buwagi na kay sus. May laki-lakilakan to nimong lakiha Gisa. Perting batiag no? Amang ko nagigbuwag niya, tinga. Nya. Siya may nagigbuwag na guti. Ginoo ko ang taon mo Gisa. Ay kapila naman tika giing nan Gisa. Mao di ako malagutan nimo Gisa. Ay kay awa ha. Wari ka na ko diri na bisan batiag naong. Ay, Ante, sakit kayo kung dugante. buwagi na lagi na kay makakita pa ka og mas labaw gwapo kayo to niya hapon kwartahan tanan. Dili man, te, siya man akong favorite. Sus, Ginoo ko ang naong ato ay murag barungoy. Ganahan ka to? Ang favorite man akong barungit, te. Uy, Ginoo ko nimo Gisa, buwag ito kay palitan kag isa ka kilong barungoy unya magsugbata, buwag ito. Siya may pinakalami nga barungit, te. Gisa, ay saang taong ka Gisa, eh. Pero, uti, buwag ka na dyan ako sa dili na ako niya, te. Bantay bitaw ha. Te. Sige na ba kagingon dili na ko niya, yang makigbalik gyapon ka. Eh, bati asin mong naong Ang sangoy. munti, sakit mo na akong kasing-kasing, te. Maglisod ko ginawa, te. Oh, bago pagani mo nako kay na imong liog kay no, sa imong liog. Gipaak sa upog, te. Gipakapinan ba dyan niya, te Oh, mo? maon na. Pinalagong pag-ayos, Mo na te. Gisa biyai lagi nang imong laki Gisa kay di jud suswa jud kay ugma na Gisa. Awa di kadanghan kayo mo karon. Ate! Batian mo naong sang uy ay sige lak sang uy. Di na siguro niya, wajay ayo, di na lang ako magbalik niya. O kau ka balik ka dito ka buwagi na dito buwagi. Ay, sama na ako, te. Ingna nga buwag na ta kay nana kay lain lakaw. Lakaw riyan. Huwag na tawa siya, ayo. Oh. Ayaw na nga, te. Oh, adto, ah. Sige, Dali adto na dayon. ako. Buwag na tawa kay ayo. Oh, Ano? ato ako lagi singhado dito mayo ha. Oh, sakto kay to. Buwag na tawa kay ayo. Oh, Dapat di ko may laksa. Oh, ayo jud gila ka lang. Isog jud ka. Ano? Oh. Buwag na tawa na kay ayo. Ano? Ana, very good. Lakaw na dayon. Buwag giya nya. Balita ko diri kung kuan. Balita. Normal mo siyang bayhana eh. Ay, waktu na ako buwag kita. Undot kita gag-ujab eh. Apa biar si Gisa? Saka. Patag pangita ni. Ay. Kita ganun Si yan. Sir! Uy! Love! May gani na Si Love. Love. Sorry, Love. paminaw ako. Si Love. Sorry kayo. Kuna misunderstanding raman to nimo kanang Nakita mo, nag-kiss? Buday! Dili man to case, gi-anaan to nako. Kay gitan-aw nako ana gihuyupan ba. Taka na Buhatan misunderstanding. na po naman siya gingani? Dili oy, ngano guton. Ikaw jud akong buhatan na kay ikaw jud ang pinakalab nako. Don't touch me! Don't touch me! Oh, sorry na kayo. Sige na please, sorry na. Magbalik na ta. Wala. Labang gintanti ko. Ay dili taon Love ako. ko ni mo. Oh, love kay tika. Unsa man ni siya. Sorry jud kayo, sorry kay. Love, di mo sugugan na mawa ka, love. Mao gani dili na to magbuwag. Unsa man ni siya. Uy, Love mo, ano na pangitaglain, love. Dili, Ano uy. na, love ba? siyempre ikaw ay nangita gani gitsi. Wala ni matanaway mong cellphone, nagsigi kog chat nimo, nagsigi kog tawag, wala jud kay tubag. Nangita ko nimo unsa na balaka gani kayo ko nimo. Yan, napatambag man ko sa akong ate, love. So sa patambag ko ni siya. Uy, Ya, nga. akong nintambag siya na ako, love. Ay sus, ay paminaw na tambag uy kay intaon sinod anay ari jud ka maminaw nako kay love kay tika 101%. Buhaton nako tanan para nimo. Dili ko mabuhi kung wala ka. Mas importante pa ka sa bugas na mo. Oh, ngana ka grabe kay importante ko lagi. Love kay tika uy naunsa man Kasi taw na ka. kaya mawagtang ka, love. Basta, Mao gani. love, ako Ibalik. lang, love. Ikaw lagi ikaw lang.
Na dili na ta magbuwag ka. Hindi na tumubog Siyo, bro. Dili. Sorry sa kayo laba ka nang silosa kay Oo, kulab. kasabot naman ko ana, siyempre, kilab man ko nimo, man Ano ang ka na nagsilos ka. mawa ka labod? Ako pod mo gani. Sorry jud kayo. Sorry. Gaman ko ni mo lab. Wala uy kanang nakalitan na ko ato ba pero nagmahay na ko maayo karong grabe ang pagmahay na ko sa kong storya kay kay ba ko nasakitan ka. Ano ta na ato ta na. Love you, love. Love you too. Dali na ato ta. Ato maghita na. Mas ka nagkasjisa ka nga gipang-delete mo ng ihang mga post. Klaro na kay to, naistoryahan na gito yung lucky yun. Nagbuhog na gid siguro to sila, kay na, gipang-delete naman oh. Wala yung mga post ang buing. Na, mauna diha. Sige. Oh, tanawa, sus. Nindot ka makamubon sa. Awa, gwapa kay ka, nindot kay ka mo smile na kayo karon. Sakto dyan na imong gibuhat dahil nga imuhang nya nasinghagan ni mong laki aw perteng nindota tanawa di ba nasinghagan nindot kinaka, kay yung te. feelings no Oh nya, salamat kay sa tambag tihay. Salamat sa kayo kay giadto jud nako siya ti. mo bitaw mas maay gitong imo gyud singhagan gyud nimo imo jud kuan ipakita jud nimo nga kuan ayaw jud pagpa-under kay sus na di ba tanawa oh Sakto jud ko ti sa gwapa kay ta ya blooming kay ko ti. very good maayo jud na imong gibuhat day ayaw at imong laki day sus pre gaba lang gitong dagway day unya buwag na jud mo Kuanti nagsuri siya nako ti. unya Nagsuri siya nako. nagsorry siya nimo ay jud pa sa ilua Oh nya. oh ay jud pa sa ilua Nya kuanti nya. Nya wa jud mo pa sa ilua kay happy mo kay ka wala. na kana very good na Wala na ko dugay-dugaya ti nagbalik dai ni ti. ang kabuang unsa lang tawag kaon pa kag bildo jisa bahala ka diha ay danghag ra mo nang sus ambot na lang gid mo jisa bahala ka diha ay te